speak sa context ang climate emergency, unsam ni climate emergency, and then si Ma'am Yoli will continue with the rights of nature as one of the responses to the way forward. So, I'd like to start, I was thinking, naglibog ko on how do we start this? Di ba sa atong experience, kung mo propose ta og mga balaod, kinahanglan doon ay mga pagtuon, di ba? Kinahanglan ang atong balaod nga iluso, kinahanglan doon ay mga pagtuon. So I decided, mas importante siguro nga we explore ang science about climate change. But before I start, when kung maghisgot og climate emergency, nagagikan siya sa climate change, dayon nahimong climate crisis tungod kay nagkagrabe, dayon ni samot pagyud kagrabe, mao na karon ang climate emergency. So sugdan lang ako briefly lang sa science, and then pagkahuman tan-aw na tuon sa epekto niini dinhi sa Pilipinas, and then maybe while naminaw just also siguro mamalandong unsay epekto niini dinhi sa Zamboanga del Sur o sa ato ang kaugalingong kasinatian sa atong mga lungsod o panimalay. Next slide, please. Just go back to the history. Ang statement is the science is clear. Climate change is here and it is caused by human activity. That's the first. Kana nga picture, mao na ang picture sa atong planeta. This was taken in 1969. Daghan pa siguro wala na tao 1969 din. That was when they tried to go to the moon, and just by accident, one of the astronauts nakalingi. Dayon nakita niya ang planeta from gikan sa bulan. So bulan ang atong background. And then ang first nila nga giingon, there is no division in our planet. There is no division of religion, of politics, and race. Nga sa ato pa, ang Islam, ang Christians, they are ingredients sa wholeness sa atong planeta. Kung kuhaon nato ang usa, dili na whole ang atong planeta. So that's the experience of the scientists. Ning-adto sila sa bulan aron diskubrihon unsa ang bulan, pero nakadiscover sila nga ang atong planeta usa di ay. Unya kana bitong fragile kaayo, kanang kinahanglan gyud siya nga atimanon. Next slides. Sa mga pagtuon karon, doon na sila'y bago nga gigamit ang kanibitang anthropocene nga sa ato pa ipasabot niini na ay mga geological epoch ang pagproseso sa kamugnaan sa atong planeta. Millions ang process niini. Ang nahitabo karon ang anthropocene, gitawag siya og anthropocene kay karon ang panahon nga grabe ka dominant nga species ang tao. Nga hangtod tungod sa atong pagkadominante, meaning mas daghan kayo ang tao, giusab nato ang composition sa atong atmosphere. Daghan pod ang mga forma sa kinabuhi ang na-extinct o nahanaw. Pinaagi sa atong pagguba sa mga kalasangan sa una, dayon pagsunod og guba sa kalasangan ang pagmina, dayon ang pagkwari, ang bag-o karon himuon na pong tourist spots. So kana nga proseso. Dayon kana siya nga mga magkalambigit yun ang tanan. So usa na ning importante kaayo kung para nato kinsa makahinumdom sa mga dinosaurs, di ba? Naay katong pelikula nga Jurassic Park. 65 million to sa nga panahon nga ang dominant species ang mga dinosaurs. Sa atong panahon karon,
ang suggestion sa mga historians, mga around 1945, sa dihang nag-testing og mga nuclear bombs ang US sa Pacific, maoy pagsugod sa kaning epoka o kaning panahon sa Anthropocene, diin ang mga tao grabe ang atong pag-usab sa sistema sa atong planeta. So, may maklaro nato nga tungod sa kadaghan kita ang dominant species, gi-occupy nato karon ang tanan to the point nga nausab na karon ang composition sa atong atmosphere, isyu sa tubig, isyu sa yuta ang naa sa tanan. Sunod nga slides, please. Siguro familiar kita kung maghisgot kita og climate emergency, wala lang ta naghisgot og climate crisis, kundili daghan siyang mga krisis nga magkalambigit. Di ba? Primero, presko pa kayo sa atong panunduman ang COVID, di ba? Grabe ang lockdown. Ang COVID resulta tungod sa pag-intrude sa mga tao, sa mga lugar, sa mga hayop o mga ihalas nga mga hayop. Di ba mo nang gitawag og zoonotic disease? Nag-spill over ang mga sakit gikan sa mga hayop ning transfer sa tao tungod kay atong gigamit, giguba ang mga puloy-anan sa mga ihalas nga hayop. Ang gera sa Ukraine, unsa ka importante nga kalambigitan tungod pod sa isyu sa energy o ang ecological crisis nga mausap ang pagkahanaw sa nagkalain-lain nga matang sa kinabuhi. So upat ka mga lain-lain mga issues nga magkalambigit. So dili siya pwede nga atong bulag-bulagon. I hope I'm okay lang ba magbinisaya? Or okay. Sige. Next slide. So, ako lang i-introduce ang latest nga mga pagtuon sa mga scientists karon. Gitanaw nila unsa may mga importante nga sistema nga nakapahimo sa atong planeta nga kanang conducive gani sa kinabuhi, dili lang sa tao kundi sa tanang matang sa kinabuhi. Sumuni ang gitawag nilang planetary boundaries na sila i-identify nga siyang kabuok. Ang primero, ang climate change, ang ikaduha, ang integrity sa atong biosphere kanang naipula. Dayon, ang sunod, ang land use, ang paggamit sa yuta, fresh water, siguro dili kay kinahanglan nga ma-identify, pero kung atong tan-awon, ang blue color dinha nagpasabot nga kung naa lang ta sa blue, nagpasabot nga safe ang atong kahimtang kay nagtrabaho ta uyon sa ritmo sa atong planeta. Pero kung atong tan-aw, daghan na kayo ang pula. Nga sa ato pa ning lapas ta sa limit sa atong planeta. Ug dunay limit ang atong planeta. Ang atong economic system gihuna-huna siya based on the idea nga there's unlimited, parang sa tawag nila, murag unlimited supply of resources. That's not true. Limitado ang atong planeta. So just quickly siguro, nagsugod, next slide please. Okay. Nagsugod ang mga scientists pagtuon. Niadtong 2009, 3 out of 9 sa kaning mga planetary boundaries ang ato nang lapas. Unsa man kini sila? Mabasa ba ninyo? So kung natong tanawon, tulo ka boundaries na ang ninggawas in 2009. Ang usa niini ang kaning land use, ang paggamit sa atong yuta nga nagpasabot
land conversion mao ang pagkaguba sa atong mga kalasangan. Pagkaguba kay gihimo nga produksyon sa pagkaon o gihimo pod nga business sa mga real estate subdivision. So okay. Sige. So quickly lang siguro, from 2009 to 2023, out of 3 planetary boundaries, ning lapas na siya sa unom. Nga sa ato pag grabe kayo na siya nga kahintang, ug ang additional nga gi-cross nato by 2023 ay ang supply sa fresh water. So doon na may crisis. So again, ang 2023, kung atong tanawon, pipila na lang, tulo ang nabilin. Usa ka example, ang ozone layer, usa sa siyam. Nakahinumdom ta, di ba? Sa una, nga nakabalita ta nga naay kanang hole sa ozone layer dapit sa Australia. Kung kinsay nakahinumdom, dayon ang mga nasod sa kalibutan ning lihok sila o giundang paggamit ang chlorofluorocarbons. Pag-undang sa chlorofluorocarbons, last year nahinay-hinay na og kasira ang hole sa ozone layer. So nagpasabot nga ang kini nga mga problema dili pwede nga solusyonan lang og usa ka nasod, kundili ang solusyon global kay kani silang tanan magkalambigit. Dili pwede nga atong sulbaron ang problema sa supply sa tubig, kinahanglan nga atong hunaon ang lain-lain pod nga mga isyu. Ang sunod nga slide. So tanaw nato dinhi, for example, unsa may mga limit sa atong planeta nga ato nang ato na bitong gi-cross. Number 1, kanang noble entities, mao kini siya ang mga chemicals nga gi-produce nato sama sa nuclear waste. Dili man natural product ang nuclear waste. Product siya sa mga tao nga nagama og nuclear bomb. Ang ikaduha, microplastics. Ang mga plastics nga atong gigamit. Ang sun mo na ang primero, one of the 6. Ang sunod, ang climate change. Ning lapas na sad kita, di ba? Since 2018 hangtod sa 2030, kinahanglan gyud nga drastic ta nga mousab sa atong sistema sa pagpamuhi in terms of using fossil fuels. Kaya ang fossil fuels, siya gyud ang number 1 driver sa pag-init sa atong kalibutan. Kung maghisgot ta og fossil fuels, mao na ang coal, ang oil sa atong mga sakyanan, sa atong mga industry. Mao na sa nasod sa Europa, by 2035, wala na'y combustion engine. Nasa ato pa ang mga sakyanan, kinahanglan dili na magamit gasolina, kundi electric. Kaya ang paggamit sa crude o lana, major drivers sa climate change. Okay? Dayon, ang biosphere integrity, mao ang pagkahanaw sa nagkalain-laing matang sa kinabuhi. Kung mawala ang mga buyog sa atong kinaiyahan, maapektahan pod ang source sa atong pagkaon. Kay importante sila sa supply sa atong pagkaon. Ang land system, in terms of kanang paggamit sa atong yuta, gi-cross na nato, ato nang gi-invade ang mga areas nga dili na unta kinahanglan kay it's not our space. Ang ubang matang sa kinabuhi, they have their own right. And they are part nga mahimo ta nga whole in sa word ni Father Belstad kanina, ang whole of creation ba. So just to show you nga 6 out of 9 systems nagsuporta sa kinabuhi ato nang gi-cross this year. Next,
2022, just last year, kung tanaw nato, just after the pandemic, before the pandemic, people were saying, maybe diba, the new normal, we expect nga, hope things will change. And then nga mubalik ta, we will be more careful in caring for the natural world. Again, the facts is saying that we're not changing. Di ba natay gitawag ka ng revenge travel? Grabe ang culture of travel ba? That's just one example. So by 2022 was the 5th warmest ang kinainitan gid nga panahon sa last nga mga katuigan. Sunod nga slides. Mao ni ang latest nga report gikan sa IPCC. Ang IPCC sila tong mga scientists nga gitugyanan sa UN aron maghatag og information kumusta na ang sitwasyon sa climate change. So mga scientists ni sila from different countries. Doon na tayo mga scientists po gikan sa Pilipinas nga apil niini. Okay? So ang giingon lang din ha, nga climate change is threat to human well-being. Dili lang human well-being, kundi planetary health yun. So dili lang ang danger, ang threat, dili lang para sa tao, kundi sa tibuok nga planeta. Dayon na ay moingon nga naman lagi nga mag-usap-usap ang klima. Dinhi ang mga science, sunod nga slides. Dinhi ang mga scientists nag-ingon ang kalainan sa unsay kalainan sa climate o sa weather. Ang weather kanang short lang sa nga time pananglitan karon ting-init. Ang climate nagpasabot na average siya for a longer period of time. So ang gi-estudyuhan sa mga scientists nga in the last 3 million years wala yun mulapas sa 2 degrees ang temperature sa atong planeta. Now, ang projection sa mga scientists is that possibly we will be reaching 3 or 4 degrees by 2100. So that's the threat. One point, next slides. Pagkahitabo sa Yolanda, ang general, ang average temperature at that time is only 1.1. Now it's already 1.2. And that's why sa Paris Agreement, they're pushing nga maximum unta ang atong target is 1.5. Studies are showing karon sa mga scientists nga by 2025 we will cross the 1.5. So that's the major challenge. Next. I'm not going to silence next slide. Next. Okay. This is an important example nga posible nga masolusyonan ang usa ka problema kung magtinambangay ang mga nasod. This is an example kaganina katong sa ozone layer na nabangag. It was because of these 3 scientists. Na-discoveryan nila nga ang CFC, chlorofluorocarbons, ang hinungdan nini, mao na nga tungod diyadto giban ang chlorofluorocarbons o karon kung tanaw nato sa planetary boundaries nimbalik siya sa green area, sa safe zone sa atong planeta. That means pwede nga solusyonan ang problema sa climate change pero kinahanglan it's a global response. Sumunta niya ang atong budget to hit 1.5 degrees. So sa pagkakaroon it's 1.2. Bisan kung gamay kayo siya nga pagtaas, dako kayo epekto. Mura bitaw ka ng pirtahan na gamay niyong liho, pero dako kayo siya umabre.
So this is our budget na kung sa ato pa gikan karon hangtod by 2050 mo zero unta ang atong emission. That means mo zero ang paggamit sa fossil fuels o nga mas mapalambo pa ang mga renewable energy. So this is usa sa mga target aron nga maabot nato ang 1.5 degrees. Sa science, moingon sila, ang science ba nagsulti nato o kanang absolute truth? Dili. Ang science, ang ilahang gitawag, na sila gitawag o provisional knowledge. Mga knowledge ni siya nga nagresulta sa mga pagtuon. So dili pwede nga kinahanglan kung doon na kay ipagawas sa science, kinahanglan doon ay mga basic yun nga batakan, mga reasons. So, gi-studyuhan ang tanang mga scientific reports. O mao ni ang ilang conclusions. 98% na ang mga pagtuon sa mga science is true. So, mayroon sila nga dili tinuod ang climate change. Dili pa tinuod kung sa out of 100 nga mga scientists, 97 ang nag-confirm nini sa ilang mga pagtuon. So that's usa sa mga importante nga sa atong pagsagot. To give you an example, kada tuig nagtuon sila, doon na tayo budget sa atong mga emissions, sa atong mga energy gigamit. Dayon, karon tuiga, kung ang atong budget hangtod sa Enero hangtod December, sa mga pagtuon, adtong August 2, nahurot na ang atong budget for this year. Budget aron nga we keep the planet in a safe zone. Nasa ato pa, ganse na. So, ganse na. Dinhi sa Pilipinas, gawas na nga mga balita. Kung ito nabasa ba ninyo? Mga 50 degrees. Pwede ng inita. So mga major breaks kanang news sa grabe nga pagkataas sa temperature. So si Antonio Gutierrez, UN Secretary General, this year, after reading the report, mo niya yan usa sa iyang mga statement, this one is the planet's hottest in around 120 years. Just quickly, this is a short clip. Di ba ning gawas ang balita, nandunay na ko kayo na chunk sa ice na nasa plate? So naghihinay siya ugat. And then just last week, totally na-separate siya na chunk of ice. So, sa pagkakaroon, doon ay nahitabo na meeting karon sa Dubai, muna ang gitawag nila og COP28, Conference of Parties. Meeting ni sa mga nasod aron nga pagsulbad sa problema sa climate change. Doon ay brief history, nagsugod ni 1992, dayon hangtod karon nagpadayon pa ang meeting November 30 hangtod December 12. Pero ang mga scientists nag-ingon nga sulod sa pila ka tuig nga pag-meeting sa mga nasod, ang emissions of carbons nagkataas paghihapon. So ang mga scientists were saying, we have to act now. Kaya kung dili ang ilahang gigamit, we will be entering into uncharted planet. Kanang bitaw, hindi ka kahibalo kung unsay mahitabo anytime.
O usa sa mga importante ni ang kanang tipping points. Kanus aman mahimong diabetic kung ikaw taas ang imong sugar. Di ba kung mahimo na kang diabetic, irreversible na siya, di ba? Kinahanglan na ka mag-insulin. Usa na sa mga danger in our planet. Nakatong sa mga planetary boundaries will arrive to the point of irreversibility. Na-assign ko sa Brazil and Peru between sa boundaries sa Amazon forest. Ang gikahadlukan nila karon sa Amazon forest na kaya lasang siya ang musuyop sa mga carbon. Tungod kay nagpadayon gihapon ang laging ang kahadlok karon nga imbes nga ang Amazon forest musuyop sa mga carbon, mas mubuga pa hinuon siya og carbon tungod sa pagpadayon nga pagpamuril sa kalsangan. So imbes nga carbon capture o carbon sink, nahimo siyang carbon source. So usa na sa ako lang i-bilang presentations para sa gusto sa mga details, I'm conscious of the time. Just so siguro all of us are familiar with this. This is our Mindanao 1900. And then the next slide, that's our Mindanao. And that's even in 2002. So it's more than 20 years now. So nagkadaghan ba ang green karon o nagsamot pa? Ano, wala na gani ang green. So just i-compare lang nato. I think the pictures itself speak for itself. If you want to know what to do, you look at the picture and you know what needs to be done. These are just some of the picture last December 2022. Diba ang flash flood sa Osamis? Christmas pa yun. Iyon sila mas maayo gani kay nakita po Christmas kinaghulat sa misa ginaldo sa ato pa mata pa ang mga tao pagabot sa baha. So it's a scenario that will become more common unless we do something. So I'll just show you a couple of pictures. Okay. So siguro this is the question, why kanong kinahanglan mo declare o climate emergency? Sa word pa ni Antonio Guterres in 2020, grabe ang pagkaguba sa atong ecosystem. Na threat yun, dili lang sa kinabuhi sa tao, kundi sa kinabuhi sa tanan. Kung climate emergency, ang kanabitang emergency, kung nakata din example na niya, kung makadumog mo ang inyong balay na sunog, di ba sa inyong buhaton? Mubiya yun mo diretso, di ba? Di kita manangin, kanit manangin, kay emergency. That's the same message po sa climate change. Now, we need urgent response now. I'll just show you a quick video ni Antonio Gutierrez. We are in the fight of our lives, and we are losing. Greenhouse gas emissions keep growing. Global temperatures keep rising. And our planet is fast approaching tipping points that will make climate failures irreversible. We are on a highway to climate hell with our foot still on the accelerator. So ang iyahang image nga padulong daw ta sa usa ka pangpang ang atong pagkinabuhi karon, padulong ta sa usa ka pangpang samtang gasakay og motor unya perti pag atong bunlot sa gasolinador. So bisan ko nakahibalutan nga padulong sa pangpang nagpakusog pa gyud. Ingana ang pag-transmit
sa why it is important. We are in the fight of our lives, and we are losing. Greenhouse gas emission. Okay, and then all the years, ang mga scientists nato nag-warning. Since 1965, scientists are giving warning. 1965, nag-warning na sila na there is an invisible pollutants. Mura siya o geophysical experiment that would affect our planet. 1992, they said, ang tao daw murag na sa collision course with the natural world. Murag na ibangga sa atong planeta. And just the last few days, final warning, act now or it's too late. So, dinhi mga listahan kini sa mga disaster risk in 193 countries. You see the Philippines, number 1. And maybe you remember this event 10 years ago. Ang Typhoon Haiyan, ang labing-grabing bagyo na niigo sa Ita. 500 kilometers ang kalapatog ang katusog sa hangin na niabot sa 380 kilometers kada oras. Ang tumbo kini sa kasing-kasing sa Pilipinas. Kuman sa bagyo, sobra sa 5,000 ang tabay o sobra sa 4 million ang nawatan sa ilang panimalay. Musa, ako malin mo. Musa, ako malin mo. Kasi makapaanin mo na tao. Hindi mga bata. Kasi malita mo kanila. Mr. President, Your Excellency, at my country. Mr. President, Your Excellency, ang hitabo sa akong nasod may epekto sa kausaban sa klima, makaliso sa panghuna-una sa tao. Ang Super Typhoon Haiyan niigo sa lungsod na tawhan sa atong pamilya. Ug ang kadaot muhantong pa sa dugay na panahon. Naglisod ako sa pagpangit og ikong pulong aron sa paghulagway sa akong debate niini nga katalag. So I'll just show you a couple of slides. I think I can leave this to you about the Philippines. Na grabe kakulang po na atong capacity to respond to climate emergencies, any form of emergencies. So there are data involved in here. Plastic pollutions. Sa atong kung I think napasar na ang kaning gitawag nilang bagong balaod, ang EPR, Extended Product Responsibility. Nga sa ato pa, ang kanang mga tag-iya sa atong sachet ng kape, Nestle, ilaha magindunta ang responsibilidad sa paghipos niya na kay ilaha man ang produkto. Sumona ang mga bagong balaod nga gi-aprobar karon sa atong Kongreso. Kung makahilumdum ta sa una, di ba ang Coke nang gisulod og botelya? Nga naman natin man ang botelya kay magbayad na kay gipondo. So it's the same logic. Na tanan nga mga negosyante nga nag-produce sa kaning mga sachets, they should be the full responsible para sa pag-collect kay partner sa ilang produkto. Marine pollution, siguro common nga scenario sa Manila and even here. Asa padulong ang waste sa Pagadian City? Asa ninyo gilabay? Sa layo? Asa man ang layo? Asa nga lugar? Sea level rise, usa sa mga epekto po sa climate change. Unsay atong response niini from the local government. So in terms of contribution, makaingon ta nga gamay ra man ang contribution ng Philippines
sa carbon emissions. Pero in a planet that is interconnected, katong planeta ato nakita in the beginning, kay interconnected ang tanan sa ato pa bisan unsa kagamay ang atong contribution, kita gihapon ang first na maapektuhan din. Okay? So this is just again another example of the floods in Osamis area. Some significant responses, and I'm bringing this down to a close now. So just to show this is a barricade against the mining company in Palawan. Again, there are legal problems there of no permits. People are protesting, but they're faced with the force of the company that has political influence and economic influence. Next slide. This one is an example in Sibuyan Island. That's in Sibuyan Island. The people are protecting their island from a mining company that doesn't have a permit, but owned by a very influential families. They all, like the Gatsalians, they own that mine. They don't have permits. They started cutting trees, and the people were trying to stop them. This is also a march from the indigenous people. These are the Gumagas because they're trying to build the Kaliwat Dam, supposedly to supply water in Manila. And then this one is from our side. This is in Cotabato against the Tampakan mine. Nga untap pa sa earthquake fault. And that's what the bishops, Cirilo Casicas, they were able to organize and collect signatures to help stop the Tampakan mine. So just quickly, ways forward, what we can do here in concrete ways. This is just, these are just quick, this is from the book written by a climate scientist. He said, she said, what's important thing na first we can do? Ay, balik mo na, sorry. Ang first daw is that people don't really have problems with lack of education. It's the most educated people now are having difficulties in being convinced of climate change. And number two, these are the reasons why we do not act. Distant, ay, layo naman, usamis naman itong bagyo. Baha. Distant in space, layo. Sa naging panahon pa, abstract man isang murag climate change, walay, unsa may real meaning, dayon irrelevant to our primary concerns. Kaya atong gipanginahanglan karon ang atong panginabuhian, pero wala ta ma-aware ng atong panginabuhian karon nagdepende gyud sa health sa atong planeta. I think this just quickly, people want solutions for a better life. This one, scientists, they were saying we've studied everything, biodiversity and loss of ecosystems.
I thought that we will be able to solve with good science and we could address these problems. But I was wrong because the top environmental problems are selfishness, kahako, o apathy. Walay pagpakabana. Is it true? Wala raw ay apps, anak, di ba? Wala ay apps to help us fight our kahako and apathy. And then the other one, I know it's very common, I hate to use the term, di ba ka ng marites? In a study, there was a study done, ang ingon nila, very little in our parang pagpakikistorya sa atong pamilya, silingan, o mga grupo about climate change. So, usa sa mga suggestions sa scientists is kinahanglan i-involve na siya sa atong pagpakikistorya. Ug sa kwan pa mo i-involve sa atong marites ang climate change. Make it part of our conversation. Next. So, ang goal sa conversation is not to tell people about climate change, kundi to expand people's conversation. Na hinaw kung daghan ang ma-appeal ni sa pagpakikistorya. Responses from the perspective of our faith. Remember kaganina, just before I continue, in the last study, 84% of the total population, pila na ganing population natin? Mga 8 billion. 84% profess a religion. Imagine the force of religion, the force of faith, if it is at the service of caring for our common planet. So that's the power of the faith. And for the first time sa katong mga meeting sa COP in Dubai, for the first time since nagsugod 1992, dunay pavilion karon sa faith sections. And all religions are there present because they have a role to play. That's the latest meetings of people from all kinds of faith. Not just Muslim, Christian, Buddhist, but they're from other faiths, including the indigenous people. Just before I finish, I'd like to, this is, I think, is a call for us today. That's the call today. Climate activities. And next, daghang salamat. So itaas ang